Hello, kumusta mga ka-DJ, mga ka-listeners? Maayong adlaw diha ninyo. Karon adlawng Lunes o karon ni ay ato sugdan karon ang unang adlaw ning atong sugilanon sa mga asoy ni Kuya Goliath. Mata. Og di ta manglangan ato nang sugdan ang unang adlaw sa mga asoy ni Kuya Goliath. O hinaot nga malingaw mo aning dramaha, Mata sa mga asoy ni Kuya Goliath. Masudlan og langaw ang inyong baba. Asuhin na ni Kuya Goliath. Sige, panglingkod mo paliog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Goliath ninyo. Paniyaw mo, mao ni istorya niadtong karaang panahon dunay agta nga usara ka buok ang mata. Bigo! Kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Unsa man yung hatag na kumigo? Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuhod og nag-amigo ang tangaw sari mata o ang buutang bata. Og unya pag yun. Uy, kisa man tong nangablit sa akong likod. Mga asoy ni Kuya Goliath. Ang butan nga bata, malipay na gulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, sige sir malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata, Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Goliath. Dalit ka ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Nagsiting siya malipay. Kaming mga bata. Uutan nga bata. Ang butan na bata, malipay na gulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Hello mga bata, kumusta kang tanan? Excuse kayo mga bata. Sa tanan na itong kaisuunan nga namati nito karon adlaw karong Lunes mga bata. Salamat kaninyong tanan sa pagsunod sa mga programa diri sa RMNDYHP Cebu sa buntag unang radyo unang balita. Nya nigsuman sa unang radyo unang balita nila ni Kuya Arnold og ni Ate Ken Galinia kang attorney Rufil Banyok dayon kanang straight to the point nga ana ta makakakuha og mga tinuod kasayuran, tinuod wide dapig, dili atik-atik ng mga balita, dili pabilib sa mga tao. Anak attorney kay tunay yun na nga mutabang nato. Unya sa straight to the point morning edition. Unya sa hapon mao ang programa nila ni Ma'am Aida nga tinuod pug mutabang sa atong mga kaigsuunang kabus ang sumbunganan ni Ma'am Aida ug ni Sir BJ Tanghian. Ug sa pagkagabi ang programa ni Attorney Buen Alguno, straight to the point evening edition. Okay, mao na atong sundon. Ug sa tanan nato mga drama pa dinhi sa RMNDYHP Cebu buntag hangtod na sa hapon ang mga makalingaw natong mga drama. Okay mga bata makasama, hala, aniya kita sa unang adlaw sa kung aso ninyo, masinuwat ni Ate Marion Matit Kabudlan, kining drama nga naguluhan, Mata, ang mata, mauni siya, ang mata or mata, mata rin. Okay, mata na, mga bata, kay
gabi na. Tugtag sa iyo. Okay, sa tanang mga namati na to karon. Kumusta tanan? Labi na gyud sa mga tao ni former Kapitan June Ramos nga nagbuhat siyang Miguel Pulyar Fertilizer ug sa Migap. Sa tanan na to mga kaigsuonan diha sa Toledo, basta Toledo, Kuya Nick Pipito gitaw. Okay? Sa tanan ha. Okay, mga bata mga kasama. Oy, mga bata, kinahanglan manginom gyud Dun Pipi tabliya matag buntag kay mao ni the best na tong imnon. Unya kung ganahan mo magbawasan mo Yema OB special mao ni the best kay natong snack mga bata magugum tayo ni samtang maglakaw ta padung sa eskwelahan. Tasty Face Cracker, pwede na to bawnon. Paulitos Macaroni Crunch. Mao ni nindot kayong ikaon-kaon ni Gristis ninyo. Nya mag-istorya mo sa inyong mga kauban. Kaon mo ni Paulitos Macaroni Crunch. Mo ni the best. Gihin mo ni sa Diamond Food Trade Incorporated. Okay, mga bata, mga kasama. Anay kitas unang adlaw sa akong asoy ninyo. Si Ate Matit Marion Kabudlan. Gasuatan niya. Yung atong directress, si Ate Marces Parbal Morris. Ang atong spinner, Kuya Joel Vinci. Soundman, Mr. Ricky Bangis Karing. Ang atong recording audio editor, Kuya Ariel Mangkaw. Tagiya sa King Binting and Roof Installation. Okay, mga bata, niya kita sa unang adlaw sa Ang Mata. Alhain ka, tubag ako. DJ Lash. Utang buot ayaw ko, hadlo ka. Alhain ka. Carla, Oh, ikaw lang akong gimahal. tingog ka to ni Al. Ay, siya lapitan din sa bahay. Sa kwarto, magali ko. Oh, Al? Oh, Al? Ginoo ko, ang akong bana, nagbuyod sa sahog. Al! Al! Wala si magkinawa. Al, pagbata! Dili ni mahimo! Al! Ma Carla. Nasty, anak. Ayaw palapit sa pagilak, Ma. Ma? Kumusta si Papa? Ambot. Huwag pamigawa sa doktor gabi ate man sa inyong papaal. Kalma lang, Ma. Ayaw palabis yung gibati. Bitaw, Ma. Kuya Jun, kinahanglan nga ikasulti na nato ang doktor. Tana. Ayaw. Oh. Ayaw na pagpaduol sa inyong amahan. Nga nang dili man mahimo, Mama Carla. Ayaw may pugnis pagduloy, Papa, Ma. May katungod man, may di ba? Mga anak man, may. Ma, may kadlukan ka ba? Paaboton talang una nga moabot sila. Kinsa? Silang legal nga mga anak ni Papa? Mao ba, Ma? Oh. Sila wag imong gikadlukan? Makarla? Nganong sila? Imong gitugtan nga muso sa kwarto ni Papa Alma. DJ Lash Remix. Imong gipugngan. Di ni mahimo. Usod ko. June, Nesty, utang buot. Dili ko gusto magkagubot mo din sa ospital. Di na to hatagan og laing problema ang inyong amahan. Dili problema na hitabo sa mong amahan. Oh, Ate Susi? Kami ang bahala sa mong amahan. Kami na. Kuya, gusto po na mo nga makita o massage kami ni Papa. Kaya naman, kami ang tinuod ng mga anak. Ug kami ang may katungod. Gamo atiman ni Papaal. Mong makalakaw na mo. Palihog lang. Ayaw abuga nga ako mga anak, Susi, Arnold. Mga anak sad sila ni Al. May katungod sad sila nga makita ang ilang amahan. Pamahawa na mo. Palayo mo ni Papa Al. Kami nagkimo imo atiman ni Papa. Mga patay gutom. Musamot mo rin og hangad. Kay nagpaabot muslimos unya kung simba ko mamatay si Papa Al. Buhi si Al. Buhi ang inyong amahan. Sakit ka na kaayo manulti, Susi. Ayaw ninyo kabuga ang inyong mga manghod. Kung may katungod mo, labaw nang may katungod sila sa inyong amahan. Kay managsuon mo. Kinuo ko. Kung sa'y agay na kong buhat, ito din kahit taburo ni Al.
Kinahanglang mabuhi siya. O magkasultin ko. DJ Lax. Muhangyo ko ni mo, Lord. Buhay ay itaw na nga kumana. Daghan pa mig angay panagsulihan. Ayaw itugot na mawa siya na mo. Kinahanglan siyang mabuhi, dili lang para nako, kundi para sa iyang mga anak. Kinahanglang magkasinabtanay silang managsupon. Buhi ay taon si Al, Ginoo ko. Maluoy ka. Unsa? I-discharge ninyo si Al? Oh, kung pas doktor nga, Ate Mania, may mo namang i-discharge si Papa. May waiver lang nga pirmahan. Wala na sila mahimo kay usaw, nabuta naman. Buta na si Papa. Bildado pa yun. Maintenance lang ang padayon nga ipatumar. Mas mayong sabay na lang si Papa. Aron maating man namo. Magkuha lang sa ni private nurse nga mao'y makamonitor sa kahimtang ni Papa. Dili ko musugot. Naghinubra na mo, ha? Uy, sa may sobra, ana, ha? O nga di bang manghilabot man ka nga wa man kay katungod? Unsay wa? Asawa ko. Basta dili ko musugot anang nahuna-hunaan ninyong plano sa inyong amahan. Dili ko. Padayon ta mga kasama. Mayo ka na kay napangitaan ni mong paagi ma. Nga dili na madas Papa. Magpasalamat ta sa mga doktor. Ingon man sa abogado ni Papa ninyo mga anak. Pero di ta ngayon mo kumpiyansa, Makarla. Kuya John, DJ Lax wala na kong Remix. tatamamirma nga kita ang muatiman ni Papa Al. Kay nga naman dynasty. Mahadlok man ko, Kuya John. Unsa magikadlokan mo, anak? Kuan man ko. Sila bang mga anak ni Papa Al ang ipasabot nimo? Kung hadlo ka nga musong sila din sa ato. Suway lang. Tilaw gid sila nako. Anak, kalma lang. Nesty, wa kay angay kabalakan. Karon nga ni ana sa tong poder si Papa Al ninyo. Katungdanan nato nga atimanon siya. Oh, matiman magyunato si Papa, ma. Pero kung muani ba ang tulon niya ka mga anak, saman, pagpakahilom lang gihapon ta? Tinatingali mahitabong musong pa sa dinis ato, Nesty. Basta kay di lang kita mo kumpiyansa ma. Bantayan lang kid ug maayo si Papa Al. Ayaw biyae. Magtinabangay tang tulo. Salamat mga anak. Kinahanglang padayon nga magpakabuhi ang inyong amahan sama sa normal. Bisan og buta na kini og dakong masakiton. O ma, isaada mo ni Kuya, among atimanon si Papa. Salamat, Nesty. O kung mahimo, hatagan lang nato og kikayon nga makabisita ang laing mga anak ni Papa ninyo. Di nato sila hikawan sa ilang katungod. Haba mga anak. Dili ma. Unsa? Sibutin yung ipasabot. Dili may musugot. Lain kay silang mga batasan, ma. Kung ila min tratuhon, murag dili min nila igsuon. Basta ma, dili min musugot nga mabisita sila dinhi. Dili. Kimi nga ko ni Papa Al, Kuya Arnold, Ate Susie. Naimian, pasagdi lang. Madara na itong balik din sa bahay si Papa. Atong kuwaon si Papa dito sa Pikasbay, Ate Susie? Bito, abi kay, huwag na sila sumabi. Nagpapapil sa itong iyang ikinong asawa nga murag skinsa. Kung buto na unaon, kapit lang siya. Kuya,
Kasado na sila. Dugay ng Arnold sila si Mami. O ilang kikamit na yung katungod isip asawa. Bisa na. Di gid makaturangan nun. Kita hinuon nga mao'y unang mga anak. Mao na hinuon ang tugting nga mao'y moatiman ni Papa Al. Pasagdi lang. Basta kay bawion na nato si Papa Al kay kanila. Kanos aman, ati? Palabyon taon na ang panahon, Daymayan. Og inikaw man, musong ta dito sa ilang bahay. Og bawion na to si Papa Al. Patay man o buhi. Nganong ni aman mo? Mister pa pang pangutanon mi? Siyempre, mga anak ko mi. Ni agad ni aron mo bisita. Tita Carla, kimingaw na kay ko ni Papa. Oh, Mayan. Ni Ami, dili aron makigaway. May ihangyo mi ninyo. Tita, pwede na mong kuhaon si Papa Al? Mao ka nang among tuyo sa mong pag-anhi. Naluoy lang mi ni Daymayan. Gimingaw na siya ni Papa. O ganahan siya nga ikauban kini. Ang bigki sa tao ng among manghod. Tuguti nga kami una ang watima niya. Oh, sige na, tita. Sukot na. Oh, Inday Mayan. Among isaad. Ibalik naman si Papa Al. DJ Lax Taga-ilang una miki kayon. Kaming iyang mga anak nga magkaatiman niya. Sige na, tita. Sugot na. Ato sa si Papa sa amo. Sugot na, Tita Carla. Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. At ang ninyo ugma mga bata makasama sumpay sa akong aso ninyo ni Subinaw na garaguluhan. Mata din nilang sa mga aso ni Kuya Guliat kinitra dalit ka na to sa Arimen Drama. Ni tatay mo to